so faithful to me. I'm not out to please this whole world around me. I've got my mind on eternity. That's why I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. No, I am not afraid to be counted, and I'm willing to give my life. See, I'm ready to be all He wants me to be. Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan kalos ang asang napita. Ikaw at tunay, bagong paglaong, makaadto ta sa langit nga gihandong. Kung masunog ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw, mga kabanglaong sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong, higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Dalaygon ang Ginoo sa maayong panglawas ug sa bag-ong adlaw nga iyang gihatag sa tagsa-tagsa kanato. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. Usa na sad nga bag-o nga kabuntagon nga diin kita makapamalandong sa pulong sa Ginoo niining kabuntagon. Ug akong ginatimbaya ang ato ang mga masugid gayud nga mga kapaglaom nga nagapaminaw sa tagsa-tagsa nila nga mga radyo diha sa sulod sa ilang panimalay. Maayong buntag diha kanimo kapaglaom. Ug ako nagapanginaot nga nakamo sa maayong panglawas. Ug sa atong mga live viewers nga nagatanaw sa atong Facebook Live, dalay ko na Ginoo nga kamo nakig-uban kanamo dinhi sa AWR Toledo. Ako si Kapaglaom Val, ang inyong makauban niining kabuntagon. Ug ako nagapasalamat nga nakasibya niining kabuntagon. Ug ako ginapasalamatan si Pastor Lilord Arangues and our production manager Sir Dwayne Claves sa paghatag kanako og kahigayunan. Ug ako sad ginatimbaya ang ato ang mga kahigalaan ug mga kapaglaom, labi na sa ako ang pinalagang asawa nga nagatanaw diha sa Cebu City, kauban sa akong father-in-law, Papa Tony, ug sa akong mga pamilya dira sa Danao. Maayong buntag. Ug ako sa ginatimbaya si Kapaglaom Meli diha sa gihulngan nga karon paminaw sa ato ang programa. Ug kanimo Kapaglaom, bisan pa man dili na ko ma-mention ang imong pangalan, mapasalamaton ako ug ako ka ginatimbaya diining kabuntagon. Ang ato ang memory verse niining atong pagtuon sa pamalandong sa kabuntagon makita sa Psalm 51 verse 6. The Bible says, "Behold, you desire truth in the inward parts, and in the hidden part you will make me to know wisdom." Sa Binisaya,
kapaglaom, ang Salmo 51 versikulo 6 nagaingon aniya karon ikaw nagatinguha og kamatuoran sa mga sulod nga bahin ug sa bahin nga natago pagapasabton mo ako sa kinaadman. Nindot kaayo ang saad sa Ginoo nga sa atong pagbasa sa balaang kasulatan kita mga kapaglaom o kapaglaom pasabton gayud sa Ginoo pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Ako kang gihangyo sa pagduko sa imong mga ulo ni ining kabuntagon. Magampo ta. Dalaygon ka Ginoo ni ining kabuntagon sa paghatag kanamo og kahigayunan nga makatuon sa balaang kasulatan. Ihatag Ginoo ang Espiritu Santo nga among masabtan pag-ayo nga ang among pagatun-an karon kini magabunga sa pagkamasulundon ug pagsunod diha kanimo nga among personal nga manluluwas. Panalangini ang among mga kapaglaom nga nagapaminaw karon. Kung asa man sila nagapaminaw amahan, akong ginampo nga ihatag kanila ang maayong panglawas, puna sila sa Espiritu Santo, o ihatag sa tagsa-tagsa nila nga panimalay ang kalipay o kalinaw sa pangalan ni Jesus. Amen. Ato sang paminawon ang usa ka manindot nga alawiton nga kini nagauluhan. Jerusalem nga kini giawit ni Ivy Arrogante. Samtang ako natulog, ako dunay damgo. Dito ako sa Jerusalem.
We're back sa tuwang programang Pamalandong sa Kabuntagon dinhi lang sa 106.3 Adventist World Radio. Ako si Kapaglaong Val ug akong ginatimbaya ang atoang mga kaigsunan sa Western Cebu South and North Districts ug sa ato ang mga viewers nga nagatanaw karon dalaygon ng Ginoo nga kamo nakig-uban sa ato ang pagpamalandong sa atong pag-worship niining kabuntagon. Kita karon igsuon nagapuyo sa usa ka madulom nga kalibutan nga diin ang mga tao nagrahuna nga kung unsa ang ilang gibuhat o gituuhan mao na nang insakto. Og naiuban nga mga tao nagatudlo nga pwede na moinom og mga ilimnon nga makahulubog, pwede na kaunon ang mga dulumtanan nga gidili sa balang kasulatan. Bisan unsa pa ang buhaton sa tao, basta okay ra siyang kaugalingon, insakto na gina. Pero igsoon ko atong basahon ang balang kasulatan, ngano unsa man ang rason ngano man nga nahasayop ang mga tao karon. Kaya nagaingon diri sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 29. Apan kanila mitubag si Jesus nga nagingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. So ngano man nga ing-ani na nahitabo sa atong panahon karon nga ang krimen miusbong na, mutan ato sa mga balita, negatibo na, kay ang mga tao karon nahisayop sa ilang binuhatan kay tungod wala sila nakahibalo sa kasulatan nga or sa kamaturan nga atong mabasa sa balaang kasulatan. Ug mao na ang hinungdan igsuon kapag laom nga ginawali ang maayong balita ug usa nga gigamit sa Ginoo ang kaning AWR Toledo aron nga ang tao makakabot sa kamatuoran. Kay nagaingon diri sa Roma kapitulo 10 bersikulo 10, kay ang tao magatuo diha sa iyang kasing-kasing aron mamatarong siya ug siya masugid pinaagi sa iyang baba aron maluwas siya. So pinaagi ay sa pagkat-on sa kamaturan igsuon. Mao din ang hinungdan igsuon nga ang tao mamaluwas. Ug mao kana ang gusto sa Ginoo kapag laom nga ikaw ug ako makahibalo sa kamatuoran ug ang kamaturan magadul-ong sa pagkahibalo sa kabubuton sa Ginoo ug mousab kini sa atong kinabuhi ug ingon sa balang kasulatan igsuon ug mao ning hinungdan sapagkat sa kamaturan kini magaluwas kanato. So, unsa may sa wala pa mikayap si Ginoong Hesus dito sa langit, unsa man ang iyang pag-ampo sa tagsa-tagsa kanato, unsa man ka importante ang kaning pulong sa Ginoo. Nagaingon diri sa Juan 17 bersikulo 17, nagaingon ang balang kasulatan, balaana sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. So sa pagbasa nato sa pulong sa Ginoo, sa pagpamalandong nato sa pulong sa Ginoo, mausab gayud ang atong kinabuhi. Sa pagpamalandong sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, ang atong mga hiwi nga mga dalan, ang atong mga dili maayong mga binuhatan, kita mapadton o kita mabadlong aron nga kita magalakaw nga matinud-anon diha sa Ginoo. Whether we like it or not kapag laom, ang balang kasulatan importante gayud sa atong kinabuhi. Dili gyud pwede kapag laom nga ang Biblia og kita or ako or ikaw mapahimulag diha kanato kay kaning balaang kasulatan gibugna ni sa Ginoo alang kanato. Atong pagbasahon unsa may kapuslanan sa balang kasulatan kanato. Atong pagbasahon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 no og 17. Mao kini ang giingon sa balang kasulatan, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong binuhatan. So ang tibuok kasulatan gihatag gituga sa Ginoo aron nga kita badlungon. Ang tao badlungon
tudluan, tuliron, aron nga kita magkinabuhi nga matarong ug matinud-anon diha sa Ginoo. In other words, kapaglaom, nga sa pagbasa nato sa pulong sa Ginoo, mausab gayud ang atong kinaiya nga mahisama sa Ginoo. There's no other books in this world who could change the person. Only with the word of God. Sa pagpadayon kapaglaom, nagaingon ang atong balasahon kaning sa langitnong mga dapit. Nagaingon dariya nga sa pagkahibalo sa kamatuoran, kini di ay magadulong kanato sa paghigugma diha sa Ginoo. Ingon diri sa Marcos 12:30, "Og higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, og sa tibok mong kalag, og sa tibok mong salabutan, og sa tibok mong kusog." Mao kini ang kanindot sa pagbasa nato sa pulong sa Ginoo. Kini magadulong kanato sa paghigugma sa Ginoo, ug kita gisugo sa Ginoo sa paghigugma sa bug-os natong kasing-kasing diha sa Ginoo. So, mga kapaglaom nga nagapaminaw karon, mahinungdan kaayo ang balang kasulatan sa atong kinabuhi. Kay mo kini ang magatudlo kanato kung unsay maayo ug dili maayo. Kung unsay mga butang nga makapahimuot diha sa Ginoo ug dili makapahimuot diha sa Ginoo. Mo kini ang magadulong kanato sa pagkamatarong, pagkajusnon ug pagkabalaan. Ug mao kini ang magatudlo kanato kung unsay mga butang, mga litag sa yawa aron nga dili kita malitagan ug dili kita madisip ni Satanas. Mao na nga kapaglaom nga every day we have to read our Bible. Sa mga kinaiyahan sa mga Bereans kapaglaom sa Buhat 17:11, sila nagabasa sa Biblia matag adlaw. Og kana igsuon, ngano gisulat man gyud na nga mga kinaiyahan or sa ngano gisulat man diha sa balang kasulatan sa mga kinaiyahan sa mga Bereans aron sa pagpahinumdom kanato kapaglaom that every day we have to read our Bible. And best of all, why we need to read our Bible? Kay kita nagunahuna nga sa pagbasa ni ining kasulatan, makabaton kita og kinabuhing walay katapusan. So nagingon diri kapaglaom sa balaang kasulatan nga sa Juan Kapitulo 5 versikulo 39, nagaingon ang kasulatan, kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay nagahuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani, kini mao ang nagapanghimatuod, mahitungod kanako. So kita nagunahuna nga sa pagbasa nato sa balaang kasulatan, kita makabaton sa kinabuhi ug labaw sa tanan atong mailaila ug kining kasulatan nagapamatuod diha ni Jesus. Kapag laom ni ining kabuntagon, ang Ginoo nagaauhag, nagadasig kanato sa pagbasa gayud sa atong kasulatan. Ug sa pagbasa nato sa kasulatan, mausab gayud ang atong kinabuhi nga mahisama diha sa Ginoo. Sa pagbasa sa kasulatan, makahibaluta unsay maayo ug dili maayo. Makahibaluta unsay tinuod ug bakak. Ug mao kana ang panalangin sa pagbasa sa balaang kasulatan. Mao gayud kapaglaom nga si Ginoong Hesus samtang buhi pa siya ni ining kalibutan, nagdasig siya nga kita dili lang mabuhi sa atong trabaho or dili lang mabuhi sa pisikal nga pagkaon, kundi kinahanglan igsuon kapaglaom mabuhi ta sa pulong sa Ginoo. Nagaingon diri sa Mateo Kapitulo 4 versikulo 4, the Bible says, apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nahisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundili sa matagpulong nga magagula sa baba sa Dios. Wow!
si Ginoong Hesus nga naglalang og nagpangga og nagluwas kanato. Naghatag siya og sugo og pahimangno og nagtudlo siya kanato niining kabuntagon nga ang tao dili ra mabuhi sa pan o sa tinapay lamang kundi sa pulong sa Dios. So ang pulong sa Dios kapag laom kini magahatag kanato og kaligunan sa atong relasyon sa Ginoo. Dili lang nga makaibalota unsay maayo og daotan, kundi kapag laom kini sad magahatag kanato og kaligunan sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo. Kay there are times sa atong kinabuhi nga kita ma-down. There are times sa atong life nga ma-discourage ta. Na mga panahon nga ang uban dili na ganahan mo simba, dili na ganahan mo ampo, dili na mo undang na sa pagserbisyo, mo undang na sa pag-alagad. Ug mo kini ang mga pamaagi sa yawa. Pero kapag laom kung imo man na gibati ni ining kabuntagon nga ikaw nagkaluya, it's high time now to read your Bible. It's high time now to pray. O panahon na kapag laom nga kita magpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kay kung kita magpamalandong sa pulong sa Ginoo, mamalig-on gayud ang atong pagtuo, mahiduol ta diha sa Ginoo, refresh o ma-reassure ta sa mga promesa sa Ginoo. O mao kini ang ganahan ako sa Ginoo nga atong gialagaran, nga kung ato siyang unahon sa atong kinabuhi, di gyud ta pabayan sa Ginoo. Di gyud ta niya pasagdaan sama sa mga ilo, kundi naagyud kanunay ang Ginoo nga magauban, magalig-on, magadasig kanato og makitaan nato kapag laom nga kung naata diha sa Ginoo, kung naata diha sa pulong, nagabasa ta sa pulong sa Ginoo, dili ta basta-basta nga mairog, dili ta basta-basta nga mapukan, kay ang atong kinabuhi natukod diha kang Kristo sa iyang mga pulong. Kapag laom sa dili pa ta mutapos sa ato nga pamalandong, kung ikaw nakalimot na sa pagbasa sa imong mga pulong, ang Ginoo nagatawag kanimo sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw nakaluya na sa pagpangalagad, the Bible encourages us to read the Scripture. Kung ikaw you don't know what to do, na kay mga desisyon nga pagabuhaton nga wala ka kay baloon say angayan buhaton, kapag laom ang Ginoo nagatawag kanimo, spend time reading the Word of God. Through prayer, makaistorya ta diha sa Ginoo. But through the Bible, reading the Bible, ang Ginoo nakiistorya sa tag-sa kanato. And we need it. We need it. Mo na kapag laom nga we have to read the Bible, kay pinaagi sa balaang kasulatan makahibaluta sa kabubuton sa Ginoo. Igsuon ni ining kabuntagon atong pamalandungan ang usa ka manindot nga alawiton nga igaawit sa ato ang mga singers ni Pastor Lillard ug sa iyang mga kauban. Sa dihang ikaw nagmalipayon, ang Diyos wala mo pagdagdag. Apan sa dihang ikaw nagmaluyahon, ang Diyos kanimo nagpangga. Inumdumi nga si Kristo, kanimo miagak sa mga kasakit, na imo
Nahimo karon na angko Busa pasidunggan ta ang ngalan niya Gugma sa Diyos atong maangkon ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya Gugma sa Diyos atong maangkon Ayaw na pagduha-duha ang Diyos kanimo mutabang pagkatami saligan ang ngalan mo O Diyos kanimo ako musali Hinumdumi nga si Kristo Kanimo miyagak sa mga kasakit Na imo karon na angkon Usa pasidunggan ta ang ngalan niya Gugma sa Diyos atong maangkon ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya Gugma sa Diyos atong maangkon Gugma sa Diyos atong maangkon ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya Gugma sa Diyos atong maangkon Gugma sa Diyos atong maangkon Gugma sa Dios atong maangkon og anak ka nindot ang gibuhat sa Ginoo aron nga ikaw ug ako mamaluwas ug sa ato ang mga giatubang nga mga hagit sa kinabuhi ang Ginoo kapaglaom dili gyud mo biya mo tabang gayud kanato motuo ba ka anak kapaglaom kalaygon ang Ginoo ug atong hinumduman kapaglaom nga ang pulong sa Ginoo pililhon kaayo. Let us read our Bible every day ug sa atong pagbasa sa pulo sa Ginoo mausab gayud ang atong kinabuhi maandam ta sa pagbalik ni Hesus ug kanang pagbalik ni Hesus nagkahaduol na. God bless kanimo kapaglaom kauban sa imong panimalay niining kapuntagon. Atong pasalamatan ang ato ang nagpaluyo niining ang atong istasyon dinhi sa AWR Toledo. Akong pasalamatan ang Ginoo una sa tanan sa kaigayonan nga ako maka-onboard. It's been a while nga wala ko naka-onboard dinhi sa AWR. O salamat sa tanan nga nag-comments. I know nga dili na ko mabasa ang inyong mga greetings. Salamat kayo sa inyong pag-greet o sa inyong pagtimbaya o sa inyong pagpaminaw. Ang Ginoo magapanalangin diha kanimo. O ako sa pasalamatan ang atong communication director sa Central Visayan Conference, Pastor Lillard Arangues. Salamat kapaglaong pastor for allowing me to onboard this morning. And also ako sa pasalamatan ang ato station manager, Pastor Efren Ortiga. Our
Production Manager Sir Dwayne Claves. Thank you. And also sa ato mga media missionaries, salamat sa inyong makagihon nga pag-onboard o pag-serve din sa AWR Toledo. O kani mo kapag lang, this program will not be possible if ikaw wala nakig-uban o nagasunod sa ato ang programa din sa AWR Toledo. Ako si Kapaglaom Val nga magaingon, walay imposible diha sa Ginoo kung kita motuo diha kanina. Magampot ta? Dalaygon ka sa tanan amahan sa imong pagkamatarong o sa imong takong gugma nga imong gipadala si Gnesus nga nagbayad sa among mga pagkautang. Amahan, ihatag kanamo ang Espiritu Santo nga sugod karon hangtod sa pagbalik ni Gnesus. Kami magabasa sa imong mga pulong. Liguna, Amahan, ang among mga pagtuo. Usba, Ginoo, ang among mga kinaiya nga maandam kami sa pagbalik ni Gnesus. Dalaygon ka sa tanan. Salamat nga ikaw nagadungog sa among mga pangalyupo sa pangalan ni Jesus. Amen. Samtang kabi magkapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mo balik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio. Nagasibya sa paglaom nga si Hesukristo mobalik. Kini ang DYAM FM, ang imong Adventist World Radio. Was born when I found Jesus, and in my heart He came to stay. And the reason I sing is that He saved me, new life He gave me. Now I walk His way. Just like the sunrise on a springtime morning, He filled my longing in a moment's time. A song was born, and its melody